Maayong adlaw na usab mga higala. O salamat sa Dios para sa bag-o na usab nga adlaw. Ug bag-o nga kusog nga iyang gihatag sa matag usa ka nato. Manalangin gyud ang matag adlaw nga moabot sa atong kinabuhi uban sa atong mga pamilya. Ug karon nga taknaa, aron nga adlaw magpadayon kita sa atong pagtuon diya sa mga buhat. Ug diya kita karon sa episode 5 nga gapadayon mahitungod sa kung unsa ang gimbuhaton sa mga magtutuo sa panahon nga mikunsad na kanila ang Espiritu Santo nga maoy nahimo nga nabuhat nila ang gisugo sa Dios ug gisugo ni Hesus tungod niini nga Espiritu Santo nga nagpuyo sa mga lawas sa mga magtutuo. Ug agig pahinumdum usab para sa mga magwawali ubisan sa gapaminaw, karon nga episode, magpikas-pikas kita sa pan. Agi sa paghandom, sa gibuhat sa atong manluluwas nga mao si Hesus. Busa, sa dili pa ka magpadayon ni ini nga episode, kinahanglan andamon nimo ang juice o ang pan para karong taud-taud mao ang atong buhaton, mao ang pagbuhat ni ini nga tulumanon nya mao'y gibilin ni Hesus sa tanan nga mga magtutuo. Apan sa dili pa kita mo hisgot ni ini nga pagpikas-pikas sa pan, balikon sa nato ang atong nangahimbawan sa miaging episode sa mga buhat. Para nga mapresko na usab sa atong mga hunahuna kung unsa ang gipangbuhat nila, aya day nato isumpay ang atong gahisgutan karon. Nahimbawan nato mga igsuon nga wala ipabiya ni Hesus sa Jerusalem ang mga apostoles ug ang ubang mga magtutuo kay ngano kay gipahulatan niya kanila ang gisaad nga Espiritu Santo nga mukunsad ug ibubo diha sa matag usa kanila. Ug sa adlaw sa Pentecostes gitungman ni Hesus ang iyang saad ug gibubo niya kanila ang Espiritu Santo nga mipuyo diha sa mga lawas sa mga magtutuo nga daw porma daw dila nga kalayo ug nakasulti sila sa lain-laing mga pinulungan adto nga taknaa. Ug ang pagkunsad sa Espiritu Santo inubanan sa gamhanang mga ilhanan ug mga milagro sama sa huros sa kusog nga hangin ug mga dila nga daw kalayo nga niapud-apud diha sa ibabaw sa kada usa kanila ug ang ilang pagsulti sa tanang mga pinulungan sa kalibutan nga wala sukad nila mahibaw-i. Kung atong mahinumduman, nakasulti sila sa lain-laing pinulungan at tubangan sa daghan nga mga Hudiyo. Gani ang ubang mga Hudiyo nga gikan sa ilang naabruda, nadungog nila ang ilang mga sinultihan ug ang nagsulti mao kini ang mga apostoles ni Hesus uban sa ubang mga magtutuo nga wala gani mga grado. Mga yano, taga Galilea, busa na tingala sila ug nahibulong kung unsa ang nahitabo. Ug mitapok ang katawhan dito nilang Pedro nga gustong mahibalo kung unsay buot ipasabot. Unsay buot ipasabot ni ini. Ug giingnan sila ni Pedro nga mao kadto ang pagkatuman sa gisulti pinaagi sa propeta nga si Joel ug sa gisulti usab ni David. Ang mga Hudiyo na sinati nila pag-ayo ang mahitungod sa mga propeta o mga katigulangan kay matag adlaw igpapahulay diha sa ilang mga sinaguga gatuon sila gabasahon nila ang mga propesiya ug dinhi nga taknaa adlaw sa Pentecostes giprangka ni Pedro kanila nga mao kini ang pagkatuman sa panagna ni propeta Joel. Giduot kanila ni Pedro ang ilang pagsalikway sa manluluwas gikan sa Dios ug ang ilang paglansang kaniya diha sa krus. Gisultihan sila ni Pedro nga gipatay nila ang manluluwas, ang hari nga gisaad sa Dios nga Amahan, ang manluluwas nga mutungha gikan sa kaugalingon mismo nila nga tribu Hudiyo apan gisalikway nila. Wala nila dawata hinuon gipalansang nila sa krus. Mao kini ang giprangka ni Pedro kanila at tubangan sa daghan nga mga Hudiyo. O pagkadungog nila ni ini, nasamdan ang ilang mga kasing-kasing, nga daw gikumot, nga dili nila masabot. Kay bag-o pa lang, si Hesus
nga ilang gipalansang sa krus. 50 pa kaadlaw ang milabay. Karon naa ang nahitabo. Giklaro, giduot pag-ayo ni Pedro kanila nga sila maoy nagpatay sa manluluwas ug ilang gilansang diha sa krus. Ngusa tungod ni ini nasamdan ang ilang mga kasing-kasing na matud-an sila pag-ayo sa gisulti ni Pedro kanila. Busa nangutana sila nga unsa may among buhaton. Matud pa ni ini nga mga Hudiyo. Unsa may among buhaton? O mitubag si Pedro nga kinahanglan maghinulsol sila. Kinahanglang maghinulsol sila sa ilang gibuhat kang Hesus ug unya magpabautismo sila. Sa ato pa, gusto ipaabot ni Pedro ngadto kanila nga kinahanglan ang ilang sayop nga hunahuna sa dili pagdawat nga si Hesus mao ang gihatag nga manluluwas dinhi sa kalibutan, nga si Hesus mao ang Dios nga anak, kinahanglan dawaton nila. Ug ang ebidensya, kinahanglan sila magpabautismo. Sa ato pa ang pagpabautismo nila, ebidensya nga mituo sila kang Hesus. Ug atong adlaw, 3,000 ka mga tawo ang nakadugang sa mga magtutuo ug nagpabautismo sila. Sa ato pa mga igsuon, isa ka pagwali ni Pedro, 3,000 nga mga tawo ang naluwas. Nakatuo. Ug siguro excited sila nga mo pakita nga sila usagid ka magtutuo ni Hesus sa walay lipod-lipod ug sa walay pagduha-duha, nagpabautismo sila. Mao'y nahitabo adto nga taknaa adlaw sa Pentecostes. Agi pagbalikon, basahon nato pag-usab ang ubang giwali ni Pedro kanila nga atong gitun-an sa miagi nga episode. Basa kita da sa mga buhat, Kapitulo 2, versikulo 22, hangtod sa 24, versikulo 32, dayon sa 33, 36, hangtod sa 41. Matod pa ni Pedro, nga gatindog sa atubangan sa daghan niya mga Hudiyo, uban sa uban niya mga magtutuo. Mingon siya, mga tao sa Israel, pamatian ninyo kining mga pulunga. Si Hesus nga Nazaretnon, tao nga gipamatud-an kaninyo sa Dios, pinaagi sa gamhanang mga buhat ug mga kahibulungan ug mga ilhanan nga gihimo sa Dios pinaagi diha kaninyo. Nakauli si Hesus sa mga bakol nakalakaw, ang mga bungol nakadungog, ang mga buta nakakita. Kining tanan giprangka ni Pedro nga dili sila mahimo nga wala makasaksi. Kay gibuhat kini ni Hesus sa ilang atubangan. Daghan nga mga milagro ug mga kahibulungan gibuhat ni Hesus diha kaninyo. Sumala sa inyo gayud nga nahibaluan. Nasayod silang tanan, matud pa ni Pedro. Kining maong Hesus nga gitugyan sumala sa gitakda nga plano ug sa nahibaluan ng daan sa Dios. Inyong gilansang sa krus, matud pa ni Pedro, o gipatay pinaagi sa mga kamot sa mga taong wala magtamod sa balaod. Apan gibanhaw siya sa Dios, gipalingkawas gikan sa kasakit sa kamatayon, kay dili man gayud mahimo alang kaniya nga kapugngan kini. Si Hesus nga inyong gipatay, pinaagi paglansang kaniya sa krus, matud pa ni Pedro, gipalingkawas man gikan sa kamatayon. Dili makapugong kaniya ang kamatayon. Ug nagpadayon si Pedro sa pag-ingon diya sa bersikulo 32, kining maong Hesus gibanhaw sa Dios. Ug niini kaming tanan mga saksi. Busa ingon niya gituboy siya ngadto sa tuo sa Dios ug nadawat niya gikan sa Amahan ang saad nga Espiritu Santo. Siya mibubo niini ug kini inyong nakita ug nadungog. Karon ang inyong gakasaksihan, mao kini ang pagkatuman, matud pa ni Pedro. Busa pahibalo agad ang tibuok banay sa Israel, nga ang Dios naghimo kaniya nga Ginoo ug Mesiyas. Si Hesus, kining maong Hesus nga inyong gilansang sa krus, gihimo sa Dios nga Ginoo ug Mesiyas, ug kinahanglan masayod kamo nga taga-Israel, matud pa ni Pedro. Sa ilang pagkadungog niini, nasamaran ang ilang mga kasing-kasing
ug nangutana sila kang Pedro ug sa ubang mga apostoles, mga igsuon, unsa may among buhaton? Mo'y reaksyon sa mga tao karon nga giprangkahan ni Pedro nga tungod kaninyo ang Ginoo ug ang Mesiyas nga mao si Hesus gilansang ninyo sa krus. Gilansang ninyo sa krus. Wala man magdipod-lipod si Pedro sa pagprangka kanila. Naa karon aktwal, 50 pa kaadlaw ang nilabay. Bag-o pa kaayo og siguro nga nakaamgo sila nganong wala nila ipalingkawas. Pero atong mahinumduman, daang plano sa Dios. Daang plano sa Dios. Busa nakatubag ang mga Hudiyo, mga igsuon unsa may among buhaton. Diya sa 38. Ug si Pedro mitubag kanila pag hinulsol kamo ug pagpabautismo. Ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo alang sa kapasaylohan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa sa Espiritu Santo. Kay ang saad alang kaninyo ug sa inyong mga anak ug sa tanan nga atua sa layo, ang matag usa nga gitawag sa Ginoo nga atong Dios ngadto kaniya. Ug pinaagi sa daghang mga pulong siya nagpamatuod ug midasig kanila nga nag-ingon, luwasa ang inyong kaugalingon gikan niining hiwi nga kaliwatan. Ug unya gibautismuhan kadtong mga midawat sa iyang pulong ug niadtong adlaw may mga 3,000 katawo ang nadugang kanila. Kay bulungan kaayo di ba? Ang pulong sa Dios nakaabot sa ilang mga kasing-kasing nga daw nagsamad og mo'y hinungdan nga mituo sila og dayon nagpabautismo. Mga igsuon, sa dili pa kita mo padayon, nasa kita'y balikon nga nahimbawan nato sa Hiwansyo nga series. Atong basahon gikan sa libro sa Mateo, ang dakong sugo. O sa English, ganganlan og Great Commission o dakong sugo. Nga maoy gipabuhat sa Dios diya sa mga apostoles uban sa mga magtutuo katapusang tugon niya sa wala pa siya ibayaw ngadto sa langit. O kini nga dakong sugo, pang pamilya man natong trabaho, kay gibilin kini ni Hesus kanatong tanan nga iyang mga anak, dili lang sa mga apostoles, kung nakatuo ka, usa ka, nga naay apil ni ini nga trabaho, nga giingon ang dakong sugo. Basa kita sa Mateo Kapitulo 28, versikulo 16 hangtod sa 20. Ug ang napulo og usa ka tinun-an nangadto sa Galilea, sa usa ka bukid nga gipaadtuan ni Hesus kanila. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan dihay uban nga nagduha-duha. Ug si Hesus miduol ug miingon kanila, ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kanako. Matud pa ni Hesus, ang tanan. Pusa sa inyong pagpanglakaw, himuang mga tinun-an ang tanang kanasuran. Nga magbautismo kanila sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Nga magtudlo kanila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug tan-awa, ako mag-uban kaninyo, kanunay hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Mga igsuon mo'y saad ni Hesus. Nagtugon siya, may tungod ni ini nga dakong sugo o trabaho ngadto sa mga apostoles. Ug dili sayon nga trabaho, di ba? Buhaton nila ang pagsangyaw gikan sa Jerusalem, Judea, Samaria ug kinatumyan sa kalibutan. Dili man sayon, pero ang saad ni Hesus kanila, si Hesus mag-uban kanila hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Sa ato pa, miingon si Hesus dito sa iyang mga apostoles nga ang tanang kagahom sa langit ug sa yuta gihatag kaniya. Busa gisugo sila ni Hesus sa pagpanglakaw sa tanang kanasuran ug sa paghimo kanila nga mga tinun-an ni Hesus. Tudluan sila sa mga apostoles, himuon silang mga tinun-an
Kinahanglan nga isangyaw nila ang pagkamatay ni Hesus alang sa mga sala, ang paglubong, dayon na banhaw, ang pagbayaw kaniya ngadto sa langit, ang iyang pagkaanaa sa tuo sa Dios nga Amahan, ug nga bisan kinsa nga mutuo kaniya maluwas. Mao kini ang kinahanglan nilang iwali sa tanang kanasuran. Himuon nilang mga tinun-an. Ug kung maluwas na ang mga tao, kinahanglan niya bautismuhan sila. Kinahanglan niya bautismuhan sila sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Ug kinahanglan nga tudluan sila sa pagtuman sa tanang gisugo ni Hesus sa mga apostoles. Mga igsuon, mao kini ang dakong sugo. Ang trabaho nga gipiyal ngadto sa matag usa ka anak sa Dios. O gisaaran ni Hesus ang mga magtutuo nga dili gayud niya sila biyaan hangtod sa katapusan sa kapanahunan. Si Hesus permi mag-uwan niini nga dakong sugo nga para kanato murag lisod, dili man sayon, apan ang saad ni Hesus permi man hangtod sa katapusan. Sibo sa giingon ni Hesus sa dakong sugo nga bautismuhan ang mutuo. Di ba? Himuon silang mga tinun-an ug dayon bautismuhan ang mga mutuo. Apil siya sa dakong sugo. Busa gibautismuhan nilang Pedro ang 3,000 ka mga Hudiyo sa Jerusalem nga mituo sa wali ni Pedro sa adlaw sa Pentecostes. Ang bautismo mga igsuon dili alang sa wala mga luwas. Di man anato kini, di ba? Dili man mahimo nga magbautismo kita sa wala maluwas. Ang bautismo para sa mga nangakatuo ug nangaluwas. Una, kinahanglan nga ang tao maghinulsol ug mutuo kang Hesus. Kinahanglan nga makasabot ang tao nga makasasala siya, sayop ang iyang mga pamaagi, ug dawaton niya nga si Hesus mao ang iyang personal nga manluluwas, ug dawaton niya nga kung wala si Hesus wala siya mahimo. Ug mutuo siya. Ug dayon magpabautismo. Ang bautismo mga igsuon usa ka hulagway sa nahitabo kang Hesus. Gilubong si Hesus ug unya nabanhaw. Ug ang pagbautismo ug ang pagpabautismo sa mga naluwas gahulagway niini. Ang pagpasalom sa tao sa tubig ug ang pagpakawas kaniya gikan sa tubig hulagway sa paglubong kang Hesus ug sa iyang pagkabanhaw. Sa ato pa mo'y maka-esplikar, mo'y makapakita sa tao nga kung magpabautismo siya, si Hesus namatay para kaniya. Mao ang iyang pagsalom sa tubig. Ug dayon sa iyang paghawas gikan sa tubig, gipaklaro niya nga si Hesus nabanhaw para kaniya. Mao ang simbolo sa bautismo. Naay mga grupo, apil gani ang ubang grupo sa mga naluwas nga gatuo nga pwede ra kuno pisik-pisikan ug tubig ang gabautismuhan. Apan para kanato, nagtuo kita nga ang bautismo mao ang pagpasalom gayud sa tubig, dili man pisik-pisik. Importante nga ato gayeng maklaro nga dili makaluwas ang bautismo. Kinahanglan nga atong sabton kini. Kinahanglan nga ibutang nato sa atong kasing-kasing ug hunahuna nga ang bautismo dili makaluwas. Igo lang kini pagsalom sa tubig ug walay gahom ang bautismo. Wala may gahom ang bautismo. Usa lang katulumanon ang bautismo nga gihatag ni Hesus sa iyang mga anak. O kausara nato kini buhaton dili man kay tinuig, dili kay matag simana. Kausara mahitabo ang bautismo sa tibuok kinabuhi. Para lang kini sa pagpakita at tubangan sa daghang mga tao. Mahitungod sa nahitabo kang Hesus diha kanimo. Gi-esplikar nimo, gipasabot nimo, gipakita nimo nga si Hesus namatay agi sa paglubong
Mao ang imong pagpasalom, mao imong pagsalom, ug dayon ang imong paghawas mao ang pagbanhaw kaniya. Ang bautismo mga igsoon espesyal kaayo nga tulumanon ug hulagway nga gihatag ni Hesus sa kada usa niya ka mga anak. Maluwas ra ang tawo pinaagi sa pagtuo kang Hesus plus wala. Dili makulangan ug dili sad madugangan. Wala tay mabuhat para makumpleto ang atong kaluwasan. Si Hesus kumpleto man kung motuo kita kaniya, walay duha-duha, naluwas ka man. Si Hesus ra ang makaluwas, pinaagi ra kaniya ang atong kaluwasan. Apan gihatag ni Hesus ang bautismo aron nga ang mga naluwas makapakita sa atubangan sa mga tawo kung unsay gibuhat ni Hesus para maluwas sila. Maura ang tumong, maura ang simbolo. Apan kung pananglitan, dili mabautismuhan ang tao, pero nagtuo siya kang Hesus, maluwas gihapon siya. Kay dili man pakaluwas ang bautismo. Pero mas maayo kung magpabautismo ang tao nga naluwas aron makapakita niya ang hulagway sa nahitabo kang Hesus. Ug aron matuman niya ang gisugo ni Hesus nga bautismuhan ang mga magtutuo. Kung usa ka nagtuo, kung wala ka pa mabautismo, mas maayo, di ba? Para nga makapakita nimo. Dili lang sa pagsulti nimo nga si Hesus mo ang imong manluluwas, apan pinaagi sa aktwal nga gibuhat nimo, salom ka sa tubig, dayon mihawas ka sa tubig, nakapakita nimo si Hesus namatay, dayon nabanhaw. Kung naay bautismuhan, mahimo nga musulti ang gabautismo kaniya. Nga bautismuhan ta ka pinaagi sa ngalan sa Amahan, sa ngalan sa Anak, ug sa ngalan sa Espiritu Santo. Ayha dayon niya ipasalom sa tubig ang tao. Mahimo usab nga musulti ra ang gabautismo nga bautismuhan ta ka pinaagi sa ngalan ni Hesus. Pwede man bisan asa ni ining duha. Kining duha mabasa nato sa Biblia nga gisulti sa mga apostolis sa ilang pagpambautismo. Busa dili man sayop, depende kung asa, pero mas maayo kung gamito nimo ang tulo, di ba? Busa mahimo ang bisan asa nining duha. Makita nato kini sa mga supporting verse diya sa footnote sa ubos ni ining page. Kung makita nimo, ipakita nato may tungod sa mga footnote, makita nato ang kahimtang nga mao'y gabuhaton sa daghan. Mga igsoon kitang tanan na ilalom sa dakong sugo ni Ginoong Hesus. Busa kung babae ka man, ug naay nga luwas pinaagi sa imong pagwali, mahimo mo silang bautismuhan. Ug kung pananglitan, batan-on ka, nga pinaagi sa imong kinabuhi, naay nakatuo. Kaya nakatudlo ka kanila, may tungod kang Hesus, mahimo nga ikaw mo'y makabautismo kanila. Kay kining tanan, kining dakong sugo, nga himuong tinun-an, tibuok ka nasuran, dahil bautismuhan sila sa ngalan sa Dios nga Amahan, sa ngalan ni Hesus ug sa Espiritu Santo, mahimo ka nga makabautismo. Sa ato pa, balik kita sa atong gisgutan ganina. Gibautismuhan nilang Pedro ang 3,000 ka mga Hudiyo nga nangaluwas adtong adlaw sa Pentecostes, pinaagi sa ilang pagwali. O kining 3,000 nga bag-ong nangaluwas, nahimo nilang anak diha sa pagtuo, nga kinahanglan nilang atimanon, kinahanglan nilang agakon, kinahanglan nga ang magwawali, mag-agak ug mag-atiman pag-ayo sa ilang mga anak diha sa pagtuo. Sama sa gibuhat ni ini, nga bag-ong nangaluwas, ang mga apostoles, kinahanglan nila nga gabayan, tudluan, kaya dili pa sila kabalo kung unsa ang pagkinabuhi nga Dios nun. Kinahanglan nga tudluan sila pag-ayo sa mga gusto sa Ginoo aron mahimo sila nga mga lig-on nga mga magtutuo. Siguro nga kining bag-ong nangaluwas sa Jerusalem naghangad didto kanilang Pedro aron ilang mahimbaw-an kung unsay insakto nga buhaton sa usa ka magtutuo kang Hesus. Bag-o silang nangaluwas, wala sila kabalo kung unsa ang buhaton ug pinaagi sa mga apostoles
Kung unsa ang itudlo sa mga apostoles, mao'y gabuhaton nila. Ato sang basahon kung unsay gitudlo nilang Pedro, niining bag-ong naluwas sa Jerusalem, ug ato kining awatan. Kita nga mga nagtuo, kinahanglan niya makahangad kita sa mga gatudlo kanato, sa mga nagwali kanato, kung unsay ilang itudlo, mo'y atong buhaton, kay mao ang gusto sa Dios para kanato. Para sa usab kaninyo. Karon atong tan-awon kung unsa ang gitudlo sa mga apostoles ngadto sa mga bag-ong nangaluwas niini sa Jerusalem. Mga Buhat Kapitulo 2, versikulo 42. Sila migahin sa ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostoles o sa pagpakigambitay, sa pagpikas-pikas sa pan o diha sa mga pagampu. Sa ato pa, kining mga bag-ong nangaluwas, human sila mabautismuhi, sila migahin sa ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostoles, o ang buot ipasabot niini, gilain nila, gidapig nila ang ilang kaugalingon, ngadto sa mga tudlo sa mga apostoles, o kung unsay ilang gitudlo, maoy gisunod sa mga magtutuo. Mo'y ilang gituman. Ang una gayud nga kinahanglan buhaton sa mga magtutuo, mao ang pagpailalom sa ilang mga pangulo o sa pagtuo sa ilang gaipanudlo. Mo'y angay nga buhaton sa matag usa. Kinahanglan tumano nato kung unsa ang gaisulti sa mga pangulo, magpailalom sa ilang mga tudlo, kay mao ang giya sa Ginoo. Dayon kinahanglan usab nga ang mga magtutuo mag-fellowship o magpakigambitay. Gabuhato nato kini diha sa atong mga panagtigom sama sa gibuhat sa unang mga magtutuo sa Jerusalem. Nagpakigambitay sila ilalom sa mga tudlo sa mga apostoles, nahimo silang mga tinun-an ni Hesus sama sa gisugo ni Hesus diha sa dakong sugo. Ang mga magtutuo kinahanglan niya magsimba, kay ting tudlo kadto sa pulong sa Dios ug ting daig usab kang Ginoo nga Hesus. Ang tigsimba maoy gihatag ni Hesus nga atong eskwelahan aron makabalo kita kung unsay iyang kabubuton. Siguro makabasa kita sa atong mga balay, ikaw ug ako sa pulong sa Dios, pero diha sa panimbahon mas maayo kung naay makatudlo kanato may tungod sa kung unsa ang sulod niini. Giyahan sila sa Dios kung unsa ang ilang itudlo kanato, sigod ni adto nga bersikulo nga gustong ipaabot sa matag usa. Busa nga igsuon, dili nato kalimtan ang pagsimba. Kung naay mga panahon nga tintalon kita pananglita, naay mga ingon nila nga espesyal kuno nga lakaw o trabaho nga dili mahimo nga mapaltahan, kinahanglan niya maadtuan, mga igsuon mas maayo kung maksayod ka o kung makabalo ka kung unsa ka importante ang pagsimba sa Ginoo. Ang uban gani, naay kabuhat nga uban nga dili sila makasimba. Wala sila makabalo kung unsa ilang rason sa pagsimba. Unta nasayod ka kung unsa ang importante nganong musimba ka para kang Hesus, para sa imong manluluwas ug para usab sa espirituhano nato nga kahimtang. Mga igsuon, ayaw kalimti ang adlaw sa panimbahon para sa matag usa, para nga makatubo kita diya sa espirituhano niya kahimtang. Gani gihimangno kita sa Dios sa dili gayud pagbiya sa panagtigom. Batasano nato, ikinaiya nato ang pagtigom ug pakigsandurot sa mga magtutuo. Busa i-priority gayud nato mga igsuon ang pagsimba ug ang atong pagtuon sa pulong sa Ginoo. Dili nato kalimtan kay sila maayo kaayo nga giya ug maayo kaayo para sa atong pagkinabuhi dinhi sa kalibutan nga mahimo kita nga lig-on, makalahutay, nga makasugakod niini nga kalibutan nga dili maayo nga gapuy-an. Mao'y gibuhat sa mga tinun-an ug mao'y gibuhat nila ngadto sa mga bag-ong magtutuo. Mubalik kita pagbasa sa mga Buhat Kapitulo 2, versikulo 42, kung unsa pa ang gibuhat sa mga apostoles nga tudlo ngadto sa mga bag-ong magtutuo.
Sila migahin sa ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostoles, gibuhat nila kini, o sa pagpakigambitay, sa pagpikas-pikas sa pan, ug diha sa mga pagampu. Sa ato pa, ang mga magtutuo kang Hesus kinahanglan nga magpikas-pikas sa pan. Ang pagpikas-pikas sa pan mao ang usa pa ka tulumanon o hulagway nga gibili ni Hesus alang sa mga naluwas. Diba, gisgutan nato ganina ang may tungod sa bautismo. Espesyal siya nga tulumanon para sa mga nagtuo kay pinaagi niini makapakita nimo nga si Hesus namatay, gilubong ug dayon nabanhaw. Ug ang pagpikas-pikas sa pan usa gihapon niya gibili ni Hesus nga tulumanon para sa mga naluwas. Kung magpikas-pikas kita sa pan, atong gahandumon ang gibuhat ni Hesus sa iyang pagsakripisyo, sa iyang lawas ug sa iyang pagpaula sa iyang dugo aron bayad sa atong mga sala. Mao iyang gibuhat. Ang pan hulagway sa lawas ni Hesus nga nadagmalan alang kanato. Busa kung iapod-apod na ang pan, pagkuha niini og kana ug hunaa pag-ayo ang gibuhat ni Hesus alang kanimo. Ang pan nga gaisuroy kung moabot sa imo, hunahunaa gyud nga kini nga pan simbolo sa lawas ni Hesus, hulagway sa lawas ni Hesus nga nag-antos na dagmalan para maluwas ako. Ug ang bino o Dios hulagway sa dugo ni Hesus nga giula alang kanato. Busa kung gaisuroy na pagkuha sa baso ug dungan pag-inom sa mga igsuon ug hunahunaa ang gibuhat ni Hesus sa iyang pagpaaga sa iyang dugo alang kanimo. Mahimong magpikas-pikas ang mga naluwas sa pan matag semana o kaisa baka sa bulan o bisan matag adlaw, depende kung unsa ang imong gusto. Apan kinahanglan nga dili gayud nato pasagdan ang pagpikas-pikas sa pan. Kay giingnan kita ni Hesus nga buhaton gayud nato kini hangtod sa iyang pagbalik. Kung nakatuo ka kang Hesus, ang pagprisko permi sa iyang gibuhat kanato mas maayo kung atong gabuhaton. Kay mga igsuon, kung wala si Hesus nag-antos, nagpaaga sa iyang dugo, makaluluoy gid kita pag-ayo. Di ba? Wala kita'y mga paglaom. Itambog lang kita sa linaw nga kalayo. Apan siya ang nag-antos para kanato. Kinahanglan nga pinakaminos buhaton kini sa matag iglesia kausa sa usa ka bulan o sobra, depende sa inyong gusto. Mahimo man. Kung gusto ninyo nga kaduha sa isa ka bulan, mahimo. Kung gusto ninyo matag semana, mahimo. O kung kaisa baka sa isa ka bulan, mahimo. Ang importante lang, dili nato pasagdan, dili nato kalimtan nga si Hesus nag-antos para kanato. Ang pan ug ang bino, mga hulagway ra sila sa lawas ug dugo ni Hesus, ug dili sila mahimong pisikal nga mga unod ug dugo ni Kristo sa panahon na sa pagpikas-pikas sa pan. Dili lugar kay isuroy ang pan, mahimo sila nga aktual nga unod o dugo ni Hesus nga miaga sa panahon nga siya nag-antos. Mga simbolurang sila o hulagway sa lawas o dugo ni Hesus. Kung magpikas-pikas kita sa pan, mahimong magbasa sa ang magwawali sa mga bersikulo agi sa pagpahinumdum kanatong tanan. Mao lugar mga pamaagi nga buhaton sa magwawali. Sa dili pa ka magpikas-pikas sa pan, pwede nga magbasa ka og bersikulo para nga naamoy haligi nga inyong gahisgutan nga mahimo nga giya para nga ang mga igsuon mabot sa ilang kasing-kasing ang nahitabo kang Hesus. Naay mga bersikulo sa putnot diya niining punto nga mahimong basahon. Dili kinahanglan nga taas ang imensahe sa magwawali kung magpikas-pikas kita sa pan. Mahimong mubura, depende ra sa gusto sa magwawali. Depende sa imong gusto nga igiya sa Dios kanimo. Pwede taas, pwede pud mubo. Ug sa dili pa isuroy ang pan ug ang bino, maayo kung naay magpasalamat sa Ginoo para sa iyang pagsakripisyo, sa iyang lawas alang kanato.
maayo. Sa dili pa lugar isuroy ang pan, sa dili pa isuroy ang bino. Makaampo ka, ikaw nga magwawali, aya dahin kini isuroy. Sa panahon sa mga apostolis, gahiusa ang mga magtutuo sa pagpanihapon ug samtang sila ga panihapon, magpikas-pikas sila sa pan agi sa paghandom kang Ginoo nga Hesus. Mo'y ilang gabuhaton. Mahimo ang bisan unsa nga gustong buhaton sa matag iglesia. Basta ilang gahandumon si Hesus ug maghiusa sila sa pagpikas-pikas sa pan. Dugang pa, ang atong pagpikas-pikas sa pan, kinahanglan niya atong buhaton sa kinasingkasing gayud. Dili buhaton nato nga tiaw-tiaw o basta-basta lang. Apan ilhon nato nga importante kini nga tulumanon sa mga naluwas ug ato kining buhaton nga seryoso gayud. Usa man ang uban kung panahon niya gabuhaton kini makahilak gani. Ug para sa mga bag-o nga naluwas, unta sa dili pa ka musulod ani nga tulumanon o ani nga trabaho kada semana o binulan ba, ilha pag-ayo kun unsa ang gibuhat ni Hesus para kanimo. Kung naa kitay sala, atong iampo sa Ginoo sa dili pa nato kanon ang pan ug sa dili pa nato imnon ang bino. Mangayo kitag pasaylo ngadto sa Ginoo. Apan dili nato kini himuong katarungan sa dili pag-apil sa pagpikas-pikas sa pan. Kinahanglan nga moapil gayud kita sa paghandom sa gibuhat ni Hesus. Mga igsoon, dili nato buhaton. Nga nag-away mo sa imong asawa karon, siningita mo sa imong silingan, pag-abot sa pagpikas-pikas sa pan, maingon ka nga dili ko moapil kay nakasala ko. Murag mauray hinungdan nga mas gipakabugat nimo ang imong gibuhat kaysa paghandom nimo sa kun unsa ka importante si Hesus para sa imong kinabuhi. Kinahanglan lang nga sa dili pa ka mokuha sa pan, sa dili pa ka mokuha sa bino nga simbolo sa lawas ug dugo ni Hesus, modungo ka dayon ampo sa Ginoo pagpangayog pasaylo. Sa imong gibuhat ay ka, takos nga mukaon sa pan ug muinom sa Dios o sa bino. Ug kung naa kay anak ug imong nasiguro nga nakatuo kang Hesus, makaapil usab siya niini nga pagpikas-pikas sa pan. Dili nato limitan. Naay bata nga ang iyang kasing-kasing nakatuo gid kang Hesus ug nakadawat nga mo'y iyang manluluwas. Kung moapil siya niini nga trabaho, ipaapil nato kung nasusi nimo pag-ayo nga siya nakatuo. O kinahanglan nga atong tudluan ang atong mga anak sa pagtahod niini nga tulumanon kay kini gabuhaton lang sa mga tumutuo. Ug balaan kini nga trabaho alang kaniya. Ug siguro nga kung masayod siya pag-ayo niini, magdako siya nga para kaniya importante kaayo ang paghandom sa gibuhat ni Hesus. Para kaniya, para kanato, para kanatong tanan nga nagtuo ngadto kang Hesus. Mao kini ang gibuhat sa mga apostoles, gitudlo nila ang pagpikas-pikas sa pan para sa paghandom sa gibuhat ni Hesus ngadto kanila. Mubasa kita pagbalik sa mga buhat kapitulo 2 bersikulo 42. Sa lain na usab nga gitudlo sa mga apostoles ngadto sa mga bag-ong nangaluwas. Sila migahin sa ilang kaugalingon sa mga pagtudlo sa mga apostoles ug sa pagpakigambitay sa pagpikas-pikas sa pan ug diha sa mga pagampo. Mga igsuon, ang usap pa kayud nga gibuhat sa mga naluwas sa ilang panagtigom, nagampo sila ngadto sa Dios. Kinahanglan nga magtuon ang matag usa ka naluwas sa pagampo o katungdanan sa mga magwawali o mga pastor ang pagtudlo sa ilang mga sakop sa pagampo. Naay uban dili kabalo magampo. Pero kinahanglan nga makabalo ang matag usa sa pagampo ngadto sa Dios. Ang pagampo mo'y paagi nga magpakigsulti ngadto sa atong amahan sama sa atong pagpakig-istorya sa atong isig katawo. Maoy paagi kung ngano kita nga muampo. Kung magampo kita, makadaig kita kang Hesus ug sa atong amahan ug makapasalamat kita kanila sa tanan nilang gibuhat alang kanato.
mga igsuon, maoy tumo nganong kita magampo. Makapasalamat kita alang sa atong mga kauban. Makapasalamat kita sa atong mga pamilya. Makapasalamat kita sa mga maayo natong mga panahon. Labi na gayud sa ulan. Di ba, makapasalamat kita pag-ayo kay kung walay ulan, nadili gid mahimo ang atong mga tanom. Makapasalamat kita alang sa atong mga pagkaon nga gihatag kanato sa Dios matag adlaw. Alang sa maayo natong panglawas, dako kaayo nga pasalamatan nato sa Ginoo. Di ba? Atong mga anak, kinahanglan niya atong pasalamatan. Kung naatay mga anak karon, kung naa may badlungon, pasalamaton nato sa Ginoo gihapon, dili lang kay diya sa mga maayo nga mga panahon. Dako nga bahandi ang mga anak sa matag usa kanato. Sa mga gaka nga buros, atong iampo sa Ginoo, atong pasalamatan ug iampo nato nga sa unta sa pagawas niini nga bata maayo, walay mga problema. Ug alang sa pagpakaylap sa maayong balita, iampo gihapon nato ug pasalamatan. Alang sa atong mga misyonero, pasalamatan ug makaampo kita ngadto sa Dios. Alang sa mga pangulo sa atong mga nasod, iampo nato ang presidente, ang gadumala sa atong syudad o sitio o bisan kinsa pa nga nagdumala kanato nga gibutang sa Dios niini nga panggobyerno, iampo nato sila nga unta ang ilang pagdala kanato maayo. Iampo nato ang uban pa nga kinahanglan natong iampo, ang atong silingan unta makapaminaw sa pulong sa Dios, makatuo kang Hesus. Basta daghan gayud ang atong mapasalamatan ngadto sa Dios ug atong makaampo. O gusto kaayo sa Dios nga ang tanang anaa sa atong kasing-kasing isulti nato ngadto kaniya. Isulti nato ngadto kaniya kun unsa ang bugat diya sa imong kasing-kasing, isulti nimo ug isalig sa Ginoo nga siya gayud ang mubuhat niini. Mga igsuon, daghang mga panahon nga usahay murag tapulon ta sa pagampo ngadto sa Ginoo, pero mga igsuon importante kaayo ang pagampo. Bisan sa akong asawa usahay kalit lang, naay mga panahon nga mapukaw mi sa panahon sa alas 12 o alas 11 tungod kay naay mga gahuna-hunaon niya problema sa pamilya. Say makagisgot rami nga makaampo ta sa kinalit lang nga paagi. O pagkahuman, maay nga pagkatulog hangtod gani nga alas 5, makabangon ug ang Dios nagpanalangin. Mawala nga mga problema ug mahimo nga ang grasya ug kalinaw ibubo niya sa matag usa kanato. Mga igsuon, kung lisod ang pagampo diya kanimo, batasana, ikinaiya, makaampo ka ngadto sa Ginoo. Tun-an nato usab ang pagpasalamat, di ba? Basin sige ra ta ampo, pero di sad ta kabalo magpasalamat sa bisan unsa nga butang, gamay man ug dako, nga buhaton sa Dios kanato. Tun-an nato ang pagpasalamata bisan kun diha kita sa mga kalisod. Pasalamat kita sa Ginoo. Diba? Nganong nakaabot ka nako karon ang kalisod? Base nag-ingon ka o nagampo ka sa Ginoo nga Ginoo, hatagi akong paglahutay sa mga kalisdanan. Kini nga kalisod, mo'y gibuhat sa Ginoo para nga mahimo kang malig-on ug mulahutay ka sa tanan nga imong gaagian. Dili kay ay harata magpasalamat ug magday kun hayahay ang atong kahimtang. Kung makuha nato ang tanang butang nga atong gusto, aya ra ka magpasalamat sa Ginoo. Kung maayo ang imong pagkaon sa matag adlaw, pero kung naa ka sa kalisdanan o wala kay makaon, dili ka makapasalamat. Kikinaiya nato ang pagpasalamat. Apil nato pasalamatan ang mga kalisod ug ang atong gakangaagian nga mga pagsulay. Matag adlaw, iyang puusab nato kang Ginoo nga masugakod nato ang mga pagsulay ug ang mga pagdani kung moabot sila sa atong kinabuhi. Importante, di ba? Basin malukapa kita, dili kita makabangon, ang Ginoo mo'y mutabang kanato. Iampo nato. Mahimo usab nga atong iampo ang atong mga sakit. Kung unsay atong gabation karon, unsay gabation sa imong pamilya,
kung unsa ang gabation sa imong silingan, apan maayo kung dili tanan paghisgot sa mga sakit o mga balatian o atong iampo. Di ba? Dili lugar nato buhaton niya ang Ginoo murag hospital nga tanan nga sakit, iampo na lang nato diha kaniya. Dili sadta mo ampo lang sa Ginoo, buhaton nato nga pakasusama og ambulansya. Di ba nga aya lang kung emergency kita makaampo ngadto sa Ginoo. Mga igsuon, apil kini nga maayo nato nga gabuhaton ug gitudlo sa mga apostoles ngadto sa mga bag-ong nangaluwas ang pag-ampo sa tanan nila nga kangaagian ug pasalamat usab sa tanan nila nga kahimtang. Agi sa pagsira niini nga tema, magbasa sa kita sa pulong sa Dios ug unya magpikas-pikas kita sa pan. Mo lugar ang atong panahon karon nya buhaton nato ang pagpikas-pikas sa pan, pag-inom sa bino, simbolo sa lawas ug dugo ni Hesus. Ug kung ikaw ang magwawali, inahanglan niya buhaton mo kini. Ug itudlo sa imong mga gadadon o mga bag-ong nangaluwas kung unsa ka importante kini nga buluhaton o trabaho nga gabuhaton o gibilin ni Hesus para sa matag usa nga naluwas. Sa ato paagi sa pagsira, magbasa sa kita sa pulong sa Dios para sa atong pagpikas-pikas sa pan. Para niini nga importante nga tulumanon nga gibilin ni Hesus para sa tanan niya mga nagtuo. Ug atong inumduman mga igsuon, kini nga trabaho para sa mga naluwas ug mga nagtuo nga midawat kang Hesus nga mao ang iyang manuluwas. Atong basahon ang giingon ni Apostol Pablo ngadto sa iglesia sa Corinto, may tungod sa pagpikas-pikas sa pan nga gibilin ni Hesus nga trabaho para sa tanan. Diya sa unang Korinto kapitulo 11 bersikulo 23 hangtod sa 26. Matod pa niya sa bersikulo 23, kay nadawat nako gikan sa Ginoo ang gihatag usab nako kaninyo. Nga ang Ginoong Hesus sa gabii nga gibudian siya mikuha sa pan. Ug sa nakapasalamat na siya, kini iyang gipikas-pikas ug gipikas-pikas niya ug siya miingon, kini mao akong lawas nga gipikas-pikas alang kaninyo. Buhatan ninyo kini sa paghandom kanako. Mao kini ang simbolo sa lawas ni Hesus nga nagantos na dagmalan para sa tanan nga nagtuo. Sa samang paagi, human sa panihapon, ang kupa gikuha niya kining Dios o basin sa inyo dili mahimo ang bino nga mo'y buhaton nga simbolo, pero kung pwede Dios okay raman. Ang importante nga atong hinumduman ang dugo ni Hesus. Nagpadayon sa bersikulo 25, sa samang paagi human sa panihapon ang kupa gikuha niya nga nag-ingon, kining kupa mao ang bag-ong kasabutan sa akong dugo. Buhatan ninyo kini sa matag inom ninyo sa paghandom kanako. Mga igsuon dili nato kalimtan sa matag karon ug unya kung magpikas-pikas kita sa pan, hinumduman nato nga kining Dios o kining bino simbolo sa dugo ni Hesus. Kay sa matag kaon ninyo ni ining pan ug matag inom ninyo ni ining kupa, gisangyaw ninyo ang kamatayon sa Ginoo hangtod sa iyang pag-anhi. Mga igsuon, kung isuroy ang pan diya sa matag usa kaninyo, kuha ni ini ug hinumdumi ang lawas ni Hesus. Apan sa dili pa, atong idungo ang atong mga ulo para sa pagampo. Dios namong langit nun, salamat ni ini nga pan nga simbolo sa lawas ni Hesus. Salamat sa iyang pag-antos diya sa krus. Nga ang tanan nga nagtuo diya kaniya nakaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Salamat ni ini nga pan nga mo'y nahimo nga timaan nga kanamo nga mga nagtuo maprisko sa among mga kasing-kasing ug hunahuna ang gibuhat ni Hesus para sa matag usa kanamo. Salamat kang Hesus. Amen. Sa ato pa, diya sa adlaw sa panimbahon o diya sa schedule sa inyong pagpikas-pikas sa pan, unahin na asayin nga mo'y musuroy ni ini, kung muagi kini diya sa imong atubangan, pagkuha ni ini. Ug huna-hunaa,
kung unsa ang kaimportante ang gibuhat ni Hesus sa matag usa kanato. Kung naa kay sala nga gidaladala ana nga panahona, niini nga pagpikas-pikas sa pan, kuha og pan ug dungo ug sa dili pa kamukaon, iampo ngadto sa Dios pangayag pasaylo para mahimo kang takos nga makig-ambit sa pagpikas-pikas sa pan sa pagpakilabot niini nga espesyal nga trabaho. Kay basin mahimo nga mo'y hinungdan nga dili maayo ang imong relasyon sa Ginoo. Usa mga igsoon, hunahunao nato pag-ayo, kini nga pan simbolo sa lawas ni Hesus. Dayon, magdungan kita sa pagkaon. Dayon naman, sa pagkuha o pagpikas-pikas ni Hesus sa pan, dayon giapod-apod niya sa mga tinun-an, mikuha siya sa kupa, diba, o Diyos, o bino. Kini nga bino, simbolo sa dugo ni Hesus. Mga igsoon, makapasalamat kita may tungod sa gibuhat ni Hesus pagpaanto sa iyang lawas o pagpaula sa iyang dugo para sa matag usa kanato. Idungo nato ang atong mga ulo para sa pagampo. Diyos namong langit nun, salamat. Salamat kang Hesus. Salamat sa pagpadagmal sa iyang lawas ug salamat sa pagpaula sa iyang dugo. Salamat sa bino nga mo'y nahimo nga simbolo sa dugo nga iyang giula para sa matag usa kanamo. Miagas, midagayday, si bisan kinsa nga motuo makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Salamat Ginoo sa iyang gibuhat ug salamat sa paagi. Wala kami igo nga mahimo para niini nga kaluwasan. Hangtod sa hangtod, mao ra giamong mahimo ang pagpasalamat ug kiningat tilumanon. Buhaton namo para sa paghandom kaniya. Mga igsoon, magdungan kita sa pag-inom ug unahon nato ang gibuhat ni Hesus para sa matag usa kanato. Ginoo, salamat. Salamat sa tanan. Salamat sa dako nga gugma nga imong gihatag ug gipakita nimo dinhi kanamo. Pinaagi kang Hesus sa iyang pag-antos ug sa pagpalansang niya sa krus. Dili unta kami angayan nga luwason. Dili unta kami angayan nga pakamatyan. Patungod sa iyang dakong gugma nga dili namo makaesplikar. Dili namo matugkad, dili namo masabot kung unsa nga klase nga gugma. Kami makasasala. Apan salamat kaayo niini nga Hesus nga mo'y imong gihatag dinhi sa kalibutan nga si bisan kinsa nga mudawat ug mutuo makaangkon sa kinabuhing walay katapusan. Dili kami silutanan. Hinuon mahimo kami nga tagalangit. Kini nga tulumanon among giampo nga unta mahimo kami nga kasaligan ug sa matag karon ug unya mahuna-huna namo ang kagkaimportante sa iyang gibuhat sa matag usa kanamo. Salamat sa ngalan ni Hesus nga mo'y nag-anto sa krus para kanamo. Amen. Mga igsoon, bago kita nakabuhat may tungod sa gibilin ni Hesus nga tulumanon para sa mga nagtuo. Mao ang paghandom sa iyang gibuhat, paghandom sa iyang pag-antos, hangtod niya gilansang siya sa krus. Igsoon ato yung ipaka-importante ang may tungod ni ini nga gimbuhaton. Ug agi sa pagpalugdang ug pagpahuna-huna pag-ayo, ang atong gabuhaton mo ang pagpikas sa pan, paghinumdum sa lawas ni Hesus ug dayon gihatag sa matag usa ka mga igsuon. Dayon base na ay sounds nga background para nga mas maayo ang paghandom may tungod sa gibuhat ni Hesus. Dayon ang magwawali mikuha sa kupa mao ang simbolo sa dugo ni Hesus ug dayon isuroy. Mahimo nga sa dili pa isuroy ang pan makaampo ka. Ug dayon sa dili pa isuroy ang bino makaampo gihapon agi sa pagpasalamat sa lawas ug dugo ni Hesus nga gisimboluhan sa pan ug sa bino.
Dayon, kung ikaw nga magtotoo, ikaw ang naa sa lingkuranan sa imong bangko, kung maabot kini sa imong nga pan ug bino, kung naa kay sala nga gadala-dalahon, sa dili pa ka mukaon ug sa dili pa ka muinom, ipangampo sa Ginoo. Pangayag pasaylo para mahimo ka nga takos sa paghandom ug sa pagpakig-ambit sa pagbuhat niini sa lawas ug dugo ni Hesus nga mao ang pagpikas-pikas sa pan. Mga igsoon, dili nato kalimtan, di ba? Ang pagbuhat niini nga trabaho. Buhaton nato hangtod sa iyang pagbalik. Mahimo usab nga naay mo kanta pagkahuman sa pagpikas-pikas sa pan, apan dependira sa gusto sa iglesia. Kinaiya sa anak ni Hesus ang pagtuon sa iyang pulong. Ang pagpikas-pikas sa pan, ang pagsimba, ug ang pagampo. Mga igsuon, sa kinasingkasing buhaton nato kining tanan. Uban sa kalipay, ug uban sa pagpasalamat, ug dili kita mupalta ni ining tanan. Mga igsuon, salamat, dinira kita taman. Ug unta sa sunod nga higayon, ma-excited na usab kita sa kung unsa na usab ang mahitabo sa mga apostolis uban sa mga bag-ong nangaluwas nga karon gaanam silang kadaghan ug gaidugang sa Dios kanila ang gidaghanon sa mga nagtuo. Maayong adlaw.